Kinudahang mga party drugs na sakmit atol sa lalaing Greyhound operation sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kon CPDRC sayo kaganang buntag. Mga nuisance items nga nasakmit atol usab sa maong Greyhound operation gisunog dayon. Si Chelo Valiera sa report. Dili kini party, dili sub showdown apan Greyhound operation kini. Gida sa Police Regional Office 7 ang ilang banda aron mahanaw ang tensyon atol sa pagsiksik sa mga selda sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kon CPDRC. Naaligre ang sayong kabuntagon sud sa prisuhan. Samtang atol sa Greyhound, nasakmit ang mga tablitas nga gidudahang mga party drugs. Hinuon kita daw ni Acting Regional Director Wardley Hitalia sa PDEA 7 nga ila pang ipasusi kung mga party drugs bagyod. Na mga undetermined at unknown tablets, no? So in tablet form ito, so it's either ito is suspected ecstasy or Valium, no? Or morphine. So yan yung aalamin pa natin, antayin natin yung resulta ng ating laboratory examination. Gawa sa gidudahang party drugs, nasakmit usab ang mga shabu, dulan sa 200 ka cellphones o 119 ka stick sa pinaugang marijuana. Gipayuhot ang mga party drugs tungod sa posibilidad nga gamiton kini alang sa kapistahan sa patrona sa CPDRC ug mga adlaw. Samtang gisunog usab dayon sa kadagkuan sa CPDRC ang mga nuisance items nga nasakmit. Tanang 129 cells ang nag-search na mga pulis. Upat-upat sila. Upat kada cells. Wa sila kabalo po 15 mga nakadetain diya sa cells na yan. Mato ni Verwasa, padayon pa ang ilang investigasyon. Ugwa pa sila'y matumbok ng mga tao nga responsable sa pagpasud sa maong mga kontrabando. Samtang natanggong ang mga kabanay sa mga inmates sa CPDRC, human gihunong una ang pagbisita atol sa Greyhound operation kaganihang buntag. Ilang hangyo nga dawaton sa mga opisyal ang dala nilang mga pagkaon alang sa ilang mga kabanay. Usa kanila si Manang Catalina Amaba, tagalungsod sa Dalaget, nga miduaw sa iyang bana ug anak. Nagda siya og gamayng sudan ug prutas alang unta kanila. Hinuon tugutan ra nga madawat ang mga gidang mga tambal ug ginagmayng salapi alang sa mga inmates. Itong February, ako ka, then usbon karon. Di ka February karon pa nakabalik? Oo. Pagyud. Di pagyud tingali, marag di gyud. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.